Hawin ng sindi kay gihangak. Sak kami diha katiting karang nai. Nasi babaw nga ang habog. Pura ka nang nai. Sana margi hangir nga agianan katiting. Utso-utso, liko-liko. Murag tinais manok. Anak mi diha karon katiting. Musubay. Jawa pa gadyo bayad katiting. Pre kadihag suroy diha sa babaw. Kana mga makita di sa babaw. Daghan na nuroy diri katiting. Ha? Daghan na nuroy. Thank you. Oh, Safety rules for using the facility. kanay daghan. 1. Children under 12 must be accompanied by a guardian. 2. Please be aware that personal items may fall out onto the facility from Ta, balls staff sa before katasin. entering. 4. There may be some shaking during the Sa kami karon anak katiting. Saka nami katiting. Katiting haboga. Ay di ba lagi. Saka nami katiting. Haboga katiting oh. Haboga katiting. Balakas pa ni. Daghan na ka diri katiting. How come picture on that thing? Ya udah hagdan na katiting ano ujog-ujog. Wow. Lungawan ang dagat sa ubos katiting. Muntay. Ana may daghan na ka. Ujog-ujog diri sa magisakan katiting oh. Diyan na may sa arang kahabog. Nagujog-ujog katiting kidaghan naman yung nanakan rin. Diyan na mas kinahabogan katiting. Habog na din katiting oh. Dungawa na dagat katiting. Dah, ujog-ujog. Naijit. Oh, tak mga tao sa puso. Kini nga magisakan diri katiting. Pagpila na kani og building pa ni. Pila na kani kanda na kahabog. Sa arap pa kitong hangin na diri katiting. Sugag hangin. Ah, lapan ni ubos wa, arang kinaubos na kadyo. Ada miskin hapukan katiting. Arang mga tao sa ubos oh. Mga tao sa ubos. Padungat Pagkini di hawid din sa. Adi lagi. Anan na tayo ni kay mananakataglubin ato. Nanakataglubin. Anan na tayo ng kabuga. Pero kini magkatiting mas habog pa kadto sa nakaglubi sa una. Kini siguro sa sumpayo ng lubi mga pila ka kapok. Panaog na pud mi. Panaog na mi katiting palugsong. Ito ha. Subay mi diha kana diha. Dahil mo sa nagbo.
Baca kan eh, oh. 스릴은 저쪽 편이 Yan, nabis kinahabugan. Kamera tulo diri saka. 오만 놀랜다. Ikaw, roller coaster yun siya. Panahon ng mga tao mga titing. 들리면 핸드폰 온다고. Tatay ka ba? Tatay, how we diba? Ujuk-ujuk oh, ujuk-ujuk ang mga inuman. Ah, ujuk-ujuk oh. Meron po. Ah, wala mi daw eh. Wala daw eh lagi. Para manunod po ni atong lawas og mag-ujuk-ujuk. Naog na. Panaog na ang nunaka dire. Palugsong. Palugsong na mi, titik. Naog na mi. Naog na po sila. 마스크. Di na mis ubos. Nanganaog na mi.